Mana tidur sak? Mutar mobil. Oh, tawil ka. Be, hindi ka na, be. Gusto ko nang maligo. Ang igang-igang na. Oh, saya paman be. Punya na siguro hapon be oy. Saya paman kayo. Be, gusto ko na ngayon, be. Kaya na mahoy akong kwe-kwe. Sige lang good, balag may mga kiw-kiw. Mau motor na ako, ayun niya. Sige na, ganda mo na akong sabon. Ay, gusto na dyan ka maligo? Hinili akong isabon, no? Para mahumot niya akong diri. Be! Halika na! Ora na ako. Gugulang. Okay. Oh, pabuyag tapi buka kika, pabuyag. Dilitik ay plaster. Karena banyak bom, oi, beli pati kemahan. Kiri. Oh no! No. Mau kau kan? Ini ya. Apa tuh sakit kau tubig ha? Upuan na siguro tanan mo sila siguro. Iya, uy. Bakit tanggal eh? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Hindi na, be. Masuk ka na magtuloy mo. Lumusta ka? Eh, ano ba? Gini naman. Ito nung kunin yung kundi yung... Iya, kurot eh. Ha? Kurot. Ada ni Rabi. Tindog ka may tindog. Mo. Ako lang lagi. Ayaw, basta mo naman. Nampol tadi cok. Itu big. Grabe maligo na mo eh. Bisa natin yung robot. Tadi nasa mga kiw-kiw. Tindog, berikut.
Mana dito sa? Mutar, baby, baby.